katuig nga wala magkatapok tungod sa COVID-19 pandemic. Nagkadaiyang ideya, abilidad ug dugang kahanas ug kaalam ang nakuha sa atong mga responders dinhi sa gilusad nga Bukidnon Provincial Rescue Olympics. Sana sinati nga makadaot ng mga epekto sa mga katalagman, mahinungdanon ang hiniusang preparasyon ug pagpatuman sa tinguha nga makunhuran ang risgo ug peligro pinaagi sa sistematikong mga paningkamot sa pag-analisar ug pagpamino sa mga ugat hinungdan niini. Dinhi magkatapok ang konseho sa Provincial Peace and Order of Provincial Anti-Drug Abuse aron tukion ang mga mahinungdanong hilisgutanan may kalabutan sa kahapsay kalinaw ingon man sa kasayuran sa anti-illegal drugs uban sa health updates ug uban pang bililhong topiko. Pagserbisyo balik sa atong pinangihan pinagi sa planting activity ang mga pambungad na kalihukan sa atong kasaulugan sa pinakatuna na Bukidnon Press Freeway. Basihan sa ato ang mga kaigsuon ng manungkulangihon alang sa ilang pagtrabaho sa umahan nga ilang mahimong nagunang panginabuhian. Mga proyektong programa sa Provincial Government of Bukidnon nagibuko ug ibuko pa sa barangayan dinhi sa lungsod sa Quezon gisusi sa amahan sa lalawigan. Nagkadaiya nga proposed programs and projects sa lalawigan, accomplishments, mga presentasyon for project funding ug updates ang pipila sa mga iskutan sa inyong sa tigong sa PDC, TIPO, PADA ug PDRR Councils sa Bukidnon. Karong adlaw, formal na gibuksan ang kasaulugan sa Indigenous Peoples Month para sa 7 ka tribo sa probinsya sa Bukidnon. Karong adlaw sa atong video among ihatod kaninyo ang mao nga pagsuroy sa ato ang gobernador aron sa pagsusi sa mga ongoing infrastructure projects sa kalungsuran sulod sa probinsya sa Bukidnon. Gikan sa tuig 2006 hangtod din kasamtangang tuig 2023, 17 ka tuig nang gisaulog ang Aldauta Kalatungan. Tinuig nga kalihukan sa kaigsuonang manubo dinhi sa lungsod sa Pangantukan, masaksihan ug ipahigayon pinaagi sa gitawag og salilay. Sa kalambuan ug tingos bawal uban sa hugot nga pagpreserba sa kultura ang gipaningkamutan sa mga opisyalis ni maong lungsod alang sa tribo. Tahas nga pagbisita sa project sites gituman sa World Bank European Union Implementation Support Mission uban sa Department of Agriculture para sa Philippine Rural Development Program sa lungsod sa Damulog, Bukidnon. Unang higayon nga nagkatapok ang kababayinan province-wide alang sa kalipunan ng Liping Pilipina dinhi sa probinsya sa Bukidnon alang sa Kaliping Women Forum. Mga bagong ideya o paghatag sa kalambuan sa pagpatuman sa mga kalihukang nutrition-related ang gipaambit sa PNS Forum and Recognition Day pinaagi sa Bukidnon Provincial Nutrition Council. Pagsiguro sa seguridad sa publiko ang nagunang gilantaw o gipaningkamutan sa Provincial Government of Bukidnon, pinaagi sa mga nagunang opisina sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Division, Provincial Detention and Rehabilitation Center ug sa Civil Security Unit nga ubos sa opisina sa Provincial Governor. Karong adlaw ang katumanan sa dugay ng gipangandoy nga makaangkon og patient transport vehicle ang kabarangayan sa probinsya sa Bukidnon.